Katapusang hugna sa hatod serbisyo caravan alang ning tuig 2025, giubanan ni Governor Roque. Karong adlaw atong gisaulog ang katapusang adlaw sa hatod serbisyo para sa tuig 2025. Human nato maabot og matabangan ang 15 ka barangay sa tibuok Bukidnon. Giklaro ni Governor Rogelio Nilpi Roque nga dako ang nahimong kalampusan sa 15 ka hugna sa hatod serbisyo caravan ning tuig 2025 diha sa nagkalandaing barangay sa Bukidnon, gumikan sa Tinabangay, kadasig ug kinasing-kasing nga pagserbisyo sa katawhan sa mga partner offices and agencies sa Provincial Government of Bukidnon nga iyang giila isip local heroes Nobyembre 14, 2025 sa barangay Kalabugaw, Impas, Bukidnon. Dako kaayo atong pasalamat sa tanang ahensya nga walay puwas nga misuporta og uban pang sektor nga naghatag tinuod nga serbisyo sa katawhan. No? Makaisunan hangyo ko kaninyo. No ato gindi silang pagpakan kay tungod sila ang atong mga local heroes diri sa Bukidnon. No? Nag-uban na sila ma'am para patuloy sila ma'am. Nalipay kayo ko ma'am. Governor Onel Roque, Gob, salamat gid kay nabati gid nako, nabati gid namo ang tumang kalipay nga kami gyud sa huli pasugong ang barangay Kalabugaw mo'y natagaan og serbisyo kay gikinahanglan gid siya sa katawhan dinhi sa barangay Kalabugaw. Kini gipatuman aron masustinar ang komprehensibong malungtarong kahusay ug kalambuan. Ang hatod serbisyo caravan 2025 gihimo sugod adtong bulan sa Hulyo diha sa mosunod nga area sa lalawigan: Kibungkog, San Fernando, Sanipon ug Pinamula sa Kibawe, Tandong ug Balukbukan sa Kitaw-Taw, Kalilangan sa Baongon, Kiabo Malitbog, Husayan Kadingilan, Kawayan ug Santa Filomena sa Quezon, San Vicente Ferrer sa Kalilangan, Dagundalahon Talakag, Silipon Libona, Sagbayan Dangkagan ug sa Kalabugaw, Impas ug Bukidnon.